So in the words of Kobe Bryant, Mamba out, but in the words of us, not forgotten. Live on, brother. Bagon pabling. Patay Kusma. Patay lagi. Kyle Kusma. Ayay na lang MVP. Nabot na gid sa gyud. Ga. Nadulam di kada gano. Lista na lang dire. Pagista. Lagyan ka ng pikas. Imal kayo. Hindi kaya. But kalit ang uwan. Ina mo, ginagawa mo. Mo daw kaya di na daw kabalik gula. Sa class B na. Normal, kala pa daw good. Bang, shot. Programa ka? May mas dako sa imo, Dux. Good. Ina mo, ginagawa mo.
Wapo gini na try pas bang. Parang coins na lang. Oh. Magkuhan, si Kanyer na ta. Wak pa ni ulan, no? Ambot lagi ako ingon lagi si ko. Isbog di kay makita imong uban. Ngit kaya David. Ngit dia. Patay. Na naman. Na. Pwede man i-post-post lang na ako dire. Gina-post sa kayo na ako. Ilhan man. Or magyapon. Butangan ni mo mga background sound. Makapiright lang tong akong kuan. Tong video nga gi. Kan may gabi do ni mo ko to caption niya mga binuang ra doon. Init ang laban na. Oo. Tagalog, hindi wala. Nostro. No? Rebound ug offense ba? Depensa kompleto. Brato naman lang. Gabi kay ana na ako gabi oh. Pau. Patong na ako sa akong dire. Yan na ana raw ito na ako di kay hawi. Kani hawi. Kyle Guzma. Napunder siguro na. Napunder. Patong kasi may practice dili pa man nana. Okay kayo. Tulo ang nakita. Dili lang. Sugod lang sagot tayo nanay. Coach Mab gani nga. iPhone 6s ra man gani ito iya sa una. Buba pag yun. Ayat yun noon kay siya. Da dire pau. Di ba ngit kita dia pau. Oh, ayat kay siya. Tanaw dito, ngit no. Pero ang resulta dire hayat. Ah, tanaw dito, ngit. Samo ta dire. Gani. Atay eh. Mo gani, hawi kay karon ya. Nalimtan ako ya, sunod dali. Mo gani. Tukod na siya paano? Oh, gabi. No. Lagi wa unta nga busy sila sa kuan dagan may bayad ron. Renew bayad mga awa po. Oh. Kinalan big mga barangay clearance ana ba ya? Short. Patay.
yapil to kay na shot. Register ka yan? Register ka? Kanya na lang yan na pagkamaan yan. Pag-lista daan dyan. Dyan, lista daan. Ay mga yan, ikompleto ang pangalan o kuhan yan. Apelido. Pangalan o apelido. Wala na mo? Ito kay na shot. Diba? Kitty. Ang istorya mo ganda mo ni Kwan, gagaw daw sila itong modo Bayang. i-display ang game. Ang katong kuan may mga tapos ito, mag-display ang game ka, tagaan ka. Pero ko sunod ran. O, tagaan ka. O, tip. Yun man siya gabi eh. Nil po din na. Tagaasa din na. Idang duulon pa. Ako pa na gud. Ambot na ako sa kuan ni Joey kay mo to yung ingon kagabi igo. Sa best player of the game ba? Bata pa na siya, no? Bata pa. 14 pa ko lang siya. Bawal yung ate ko. Tulang ako na din. Dili mo practice ko mo ako ko mahawa ko pero. Ang uban. Hoy mga animal, hawa mo diha. Buisi. Giliado ang. Who said? Hala!